Oh, this is the simple living in the bukid. Pandemic free ni. Mura kag kahurotan ng makauna ha. Wala ni, manugway ta, pandemic free pa man ta. Magbuhi tag kanding. Ito sana i-share sa uban. Ang makaon ninyo ha, goatee. Ito na siya. Share. Itong bahinan. Uy. Makaabot mong gihapon. Ano ni simpleng panginabuhi sa bukid. Manglaog lang kasi imuhang kanding o sa imong mga binuhing hayupan, trabaho na. Sig wala pa kay ligo, na kay trabaho. Sig wala pa kay ligo. Duty na. Di ba? Kuani kung kanding tulo ka bayi ug usa ka laki. Kini sila duha ka inahan tagurha ang anak kani buntis pa ni siya kini mga lanak pa ni siya. God bless ni Mumi. Ito ang nagusarang amahan ato putong sharean. Ito yung bahinan haron. Morning amahan sa mga kanding kanuning panuhot. Oh, sa baboy pa butakal. Oh, kanding man gutakal. Na ba? Oh. Di ba? Everybody happy. One big happy family. Anyway, this is still a COVID-free Cebu, Philippines. Probinsya ni. Oh, starring mo layo lang kayo. Dili maklaro, pwede man i-focus. Mo ni ako mga igagaw. Be magpa-appeal ko na sila. Si Jolie ug si Tata. May gagaw na mong kwapa. Sila maklaro bro. We don't have that type of camera. Okay. Mo ni akong simple nga trabaho. Panginabuhi, my favorite pet every day. Kada adlaw manugway sa kanding. Walay log in, walay punch in, walay punch out. Nanganak na? Pila ka buok? Aw gilong. Saan? Saan oy? Aw, naman to nimo sa gamay pa. Imuhat tong pirmirong anak. Ama, kadali pod. Sige, salamat. Mo ni panginabuhi o kinabuhi sa bukid. Siya gitanay. Long distance.
Waning halag text. Magsyagitanay lang. In a way, this is Dumanhog, Cebu. Simpleng panginabuhi sa o kinabuhi sa Dumanhog, Cebu, Pilipinas. Yeah. Bye-bye na. Bye-bye na. Over and out na mi. Hagunoy. Tambal ni siya sa samad. Pwede sa samad para daw makubula yung samad niya. Daling makayo. Kuan ko na ni siya. Japan. Ang mga hapon ko na kasabod ani jo panahon sa gubat. Kani hiyom-hiyom. Touch me not. Touch me not daw. Touch me not. Oh. Okay na.